The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hebrews 11:1 says, faith is the substance of things hoped for, and the evidence of things not seen. Hebrews 11:6, without faith, it is impossible to please God. Hebrews 9:27, it is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Philippians 4:13, I can do all things through Christ, which strengtheneth me. Philippians 4:6-7, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, may your request be made known to God, and the God of peace, which surpasses all understanding, shall guard your hearts and minds in Christ Jesus. Philippians 3:20 says, all believers in Christ are citizens of heaven. Philippians 2:8, he humbled himself by becoming obedient unto death, even death on the cross. Philippians 4:19, my God shall supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Philippians 1:21, for to me to live is Christ, and to die is gain. Before we continue our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon pinagi sa pagsusi sa atong tanlag, sa atong kalag kung anabay mga sala nga gitinir diha kay kini mahimong babag, they become barriers to what we are going to do. We cannot understand God's Word. God, the Holy Spirit, cannot teach us His truth unless we are filled by God, the Holy Spirit. Meaning, atong gamiton ang recovery technique sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humanin mo buhata ka na ikaw malimpyuhan o sabog, makabalik no sa ikaw sa pagpuyo dito sa Operational Divine Danosphere. Kapanalang ka ni mo higala, akong tawgon kag higala, kay di pa magita igsoon, kay wala ka pa may kaluwasan, dapit ka sa paggamit niya ng imong free will na hinatag na sa Dios. Pagamiton ka niya na, aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you once again this opportunity of studying your word nining adlaw. Salamat sa imong pagdala kanamo ning dapita nga buhi pa kami sa among lawas kini timaylan nga ang imong plano sa among kinabuhi wa pa mahuman og nagalihok pa ang imong grasya. Salamat o Dios, although di kami takos nini o Dios nga imo pa kaming pabuhion, ang imong grasya mo ay nagalihok nini, ang imong kaluoy, imong gugma. Busa, salamat o Dios. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kubani kami pinagis pagahom sa Espiritu Santo pagtudlo kanamo
sa bugtong magtutudlos kamaturan nga mao lamang ang balaang Espiritu Santo. Salamat ning tanan o Dios sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan atong mga higala, atong mga suki na nining atong daily Bible study sa YouTube o ganiyan sa kita. Nagauban sa kita, grasya kining tanan busa padayon ta sa atong pagtuki nining atong tun-anan nga giuluhan og how to become a winner in this life and in the next. Okay? So mo kana ang title sa atong giduputan sa pagtuon. How to be a winner in this life and in the next. So, padayon ta sa pagtuki sa mga butang nga may kalabutan niini og kagahapon ang atong gibiyaan nga leksyon bahin kadto sa mga personal nga mga sala. Okay. Unas tanan. Kitang mga magtotoo. Okay? Of course, so pag kita mahimong magtotoo before we became believers. Kita mga magkasasala. Of course, kitang tanan mga magkasasala. Bisan pa na luwas ka na, mga magkasasala, gyapon kita. Okay. Ang buot nang ipasabot nga, it is a condition sa tanang kaliwatan sa tao. All people are sinners. Tungod sa original nga sala nga nabuhat sa atong unang ginikanan nga si Adan. Because of Adam's sin which was spread to all people. Mikuyanap na kini sa tibuok kaliwatan sa tao. Why exempted nining atong kondisyon kahimta nga hinukman mga kanang condemned tungod sa atong kahimta nga patay spiritual. Okay? Mao ni ang nahitabo sa pagkalaglag yun sa atong unang ginikanan, diha naduhig kita, napanunod na to, naangin itong ta sa ilang nabuhat. Ug mao nga wa kay ikap kanang rason nga dili ka makasasala. Kitang tanan, Roma 3:23, all have sinned and come short of the glory of God. Okay? So, mao na nga spiritually dead kitang tanan sa wa pa kita makadungog sa may balita sa kaluwasan ug wa pa kita makahimo og desisyon sa pagdawat sa kaluwasan pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang. So that's the spiritual death of man. Roma 3:23. No one can purchase our spiritual death condition. Wala. Si Ginoong Jesucristo ra. Siya lamang ang bugtong manluluwas o tigpataliwala tali sa tao o sa Dios. So, ang formula nga itong isunod, AOS plus OSN equals spiritual death. AOS, Adam's original sin, plus OSN, old sin nature, equals spiritual death. Mao na itong kahimtang na karon. Kay mga makasasala man kita, niya itong higayon nga mihimo kitag desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas, diha. Ang tanan natong mga sala, kaniadto, karon, ugma, gipapas. Okay? Gipapas. Of course, that's another doctrine mo ingon taog. Ang tanan sa umaabot, gipapas. Dili. Ambot pasabot nato ato lang yung itulid ni. Ang tanan natong mga sala sa wa pa ta maluwas, gipasaylo. Okay? It's all blotted out. At the cross, katong gihimo ni Ginoong Jesucristo nga pagpakamatay kanato, paglukat sa mga sala, diha papas. Now, okay, so karon post-salvation na. Post-human. Human na tamaluwas. Naapamatay old siniture. Naaman yung tapot man ni sa atong tibuok. Lawas, kalawasan na to. Tanang silda nini.
gikas tumoy buhok hangtod tumoy lapalapa na puno kinaiyang makasala nga mao kanay maga unsa tukmod kanato sa pagbuhat og sala. So okay, karon niining post salvation sins mabuhat pa man lagi tag mga sala, okay, na man tay old sin nature, daghan man tag mga kaaway nga atong giatubang adlaw-adlaw, si Satanas, ang mga sistema ning kalibutana o ang atong kinaiyang mga sasala, mao ni mga nagunang mga dagkong kaaway espirituhanon ni nga nanginahanglan og espirituhanon pong mga hinagiban nga unsa may espirituhanon nga hinagiban nga atong iasdang nila pulong sa Dios, the Word of God nga atong gitawag og Bible doctrine. Unsaon man nimo pag kanang pagkig-away sa atong mga kaaway espirituhanon kung wa kay hinagiban nga espirituhanon pod. Nagkasabot ka? Mao ni nga sige tagtuon nini kay mao ni ang atong magamit nga mga hinagiban batok sa atong mga espirituhanong kaaway. Timan-an natong ang pulong sa Dios mao ni ang espada sa Espiritu Santo, the sword of the Holy Spirit. Na kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, unsa may imong sword of the Holy Spirit nga magamit? Wala. So you become a casualty. Niining gitawag natong angelic conflict. Langit nung away natong giatubang adlaw-adlaw. Matagutlo yun. Di lang kay adlaw-adlaw. Okay, mo ni akong ilakbit kining mga listahan sa mga sala nga sagad natong ginabuhat. Okay? Unti susihay mong kaugalingon samtang maminaw kanini na kining atong old nature dunay kanang area, duha ni ka area of weakness ug area of strength. Dapit kini nga may pagkaluya ang usa ug dapit nga pagkakusganon, strength ikaduha. So there are two areas of the old sin nature. Unya sa taliwag na lust. Unsa may lust sa Binisaya? Pangibog. Kanang mo man tingali ni Binisaya, no? Lust, L-U-S-T, lust, pangibog. Karon dunay kanang kining area of weakness. Ubos niini. Dunay tulo ka kategorya sa mga sala nga atong mabuhat kung magpauyon tanini. Kung muuyon matas pag tintal sa atong kinaiyang makasasala, old sin nature, dunay tulo ka mga kategorya. Ubos din yung maong area of weakness. Kabuhat kitag sala. So, ang nag-una nini, mental attitude sin, sala sa una-una. Okay. Ako kang taga-aglista. Okay, kung andam ka na sa imong notebook niya o papel, o lapis, o ballpen, kopyahan ng mga listahan. Mo ni mga major kanang kinds of sins nga sagad na itong ginabuhat. Okay. Adto ta sa sala sa una-una. Okay? Mental attitude sins. Okay. Ang nag-una nini, okay, are you ready? Ang nag-una sa listahan, pride. Pagkamapahitason, pagkahambugiro, pride. Mautoy unang sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios. Kisa may unang binuhat sa Dios? Si Lucifer. Mautoy yang nabuhat nga sa siya ang unang binuhat sa Dios. Una bubuhat ang tao. Okay? So, the first sin of God's first creature nga si Lucifer. Pride. Mautoy nakapalaglag ni Lucifer. Ikan trono sa Dios, laglag siya. He fell. O karon kanang dili na siya Lucifer, Satanas na iyang ngalan. So
number one list sa mental attitude sin is pride. No, kini sala ni sa una-una. Okay? Pride. Di man mo makita ang pride. O tingali na manifestation nga kanang mugawas natural ng iyang paghamugiro. Okay? Iyang pagkamapahitason. Mura man kinaraan ng iyong mapahitason, pero sa karong bagong tubo mo, iyong manahambugiro. Okay? Okay, muna una, pride. Ikaduha, hatred. Hatred, pagdumot. I think that's the Visayan translation. Hatred, pagdumot. Ikatulo, implacability. Implacable, ambot pasabot, gahi ugo. Gahi ugo, implacable. Kini paggahi ugo, sala. Okay? Uban may gahi ilong. Okay? Ikaupat, bitterness. Ano sa maning bitterness? Natog pintasan, magtingali na Bisaya, bitterness. Kanang madumtanon, bitterness. Okay. Ikalima, jealousy, kasina. You are, dili kasina ang jealousy. Pangabubho. This concern sa mga magtiayon o mga managhigog maay. Okay? Lovers o husband and wife. Okay? Jealousy, pangabubho, sala sa una-una. Sunod, envy. Envy, why labot na ning mga magtiayon. Envy kay kasina man. Okay? Kasina, lahi ni sa pangabubho. Pero mga sahagya po una-una. Sunod, vindictiveness. Ano sa maning vindictiveness? Mapanimaslon. Ano bang daliram manimaos? Vindictiveness. Pintasan. O kanang okay, mao na lang magkasabot na magitan niya na vindictiveness. Sunod, guilty feelings. Kana bang mubati ka o kanang pagkasadaan? Once nga mubati ka pagkasadaan, sala sa una-una. Sunod, worry. Uy, kinira ba ang sagad yung kanang buhato na to, kaning pagkamabalakon. Mabalakon. Worry. Ang grabe ra ba kay naay ubang tao nga naanad na sila og kanang pagkabalaka. Kaya naanad naman, sige sila kabalaka. Unya na'y panahon nga muhunong sila kabalaka, karon mubalik na po sila una-una, uy, di man dayong gikabalakan ganiha. Unsa ba katuto? Nasige na sila kanang hinomdom sa ilang gikabalakan. Sige na sila hinomdom sa ilang gikabalakan. Unsa kay buo nga sala, nakasala, nakatay-katay na katong ilang kanang mabalakon, warrior. Nabay mga tao gyud nga kanang mao nagila. Kanibang sige lang kabalaka, unsa na may atong kanon karong hapon, unsa na may atong isulob, all of those. Worry, kabalaka. Di man sala ni suna-una. Now, tanang sala, kinahanglan man yung silutan sa Dios. Okay? It's got to be punished, ang tanang mga sala. Worry, sala, sa una-una. Anxiety, kinibang imong pagkahigwaos. Anxiety. Apil naman na mga synonym na sila mga worry, mga kabalaka. O unsa pa may uban? Self-pity. Ay, naghana ning biktima ning self-pity. Unsa man siya? Pagkaluoy sa kaugalingon. Palitag tiguwang na may in town, tiguwang nako. Wa na may mutagad nako. Self-pity, sala, gyapon sa una-una. So, timan nila, akong balikon, naron di na gyud na nimo kanang
kalimtan sa imong listahan diha. Okay, ang naguna, pride. Sunod, hatred. I-review niya ng imong gipang suwat. Pride, hatred. Sunod, implacability. Ibutang na diag hard-headed. Implacable. Gahig unod. Ay, gahig o. Hindi kayo unod. Gahig o. Gahig simod. Muna. Okay. Sunod, bitterness. Sunod, jealousy. Pangabubho. Sunod, envy. Kasina. Sunod, vindictiveness. Guilty feelings. Worry. Anxiety. Self-pity. Okay? So, pila man na. Daghan. Butang lang na siya mong listahan diya. Okay. So, mo to'y mga ihemplo o saga, mga listahan ni sa mga sala nga sagad na buhaton. Sagad. Unya ang tanan na mga sala, nagsugod na pag-iso na una. Musta? It starts in the mind. Ang kundi ni mo na o imo ng paumhan, ipadayon na lang na nimo, ikaw, you're in big trouble as a believer. You see? Kay, kinahanglan mag-yung silutan ka ng maong mga sala. Diyan nimo, nga imong nabuhat. Okay. Maotoy lista sa atong paghatag kanimong lista sa mga sala sa huna-huna. Adto ta karon sa sala sa dila. Lingual sins o sins of the tongue. Okay. Grabe ra gining dila. Okay. Unsa may mga ehemplo? Aniya. Ilista na. Nag-una gyud ini bullying. Unsa man ning bullying? Uso na ba ni sa mga eskwelahan, sa mga grupo, sa mga batanon, mga bully ba? Bullying. Ingnon lang natos Bisaya og pag bugal-bugal. Di ba? Bullying is bugal-bugal o pag unsa pay ubang adjective. Pagdagmal. Okay, ingnon na to bugal-bugal. That's bullying. Sunod, maligning. Tumalain. Pagdaot sa uban. Gimalain. Pagdaot. Ikatulo, criticizing. Pagpanghinaway. Sala sa dila. Pagpanaway, sala sa dila. Sunod, lying. Pagkanang pamakak. Sala sa dila ang pagpamakak. Sunod, ikalima na, gossiping. Unsa man ning gossiping? Ay, sagad ni sa mga unsa ni, mga barkada maron, mga labi na mga babae. Mampun na nato single out mga babae. Hasta ang mga laki. Gossiping. Kanabang papanglibak. So, sakto ba na, Bisaya? Gossiping, pagpanglibak, sala sa dila. Kaunom. Ano ay kaunom? Judging. Ang judging, paghukom. Imo bang hukman tong uban? Nga mo na siya, mo na imong gihukman. You are judging, sala sa dila. So, review. Check out. Review ha ka ng imong lista. Lista ni mga sala sa dila. Bullying. Maligning. Criticizing. Lying. Gossiping. Judging. Mga ehemplo na. Daghan pagod mga listahan ini. Okay? So, na-check na nimo ang imong listahan niya. Okay, adto ta karon sa sala nga makita. Sala sa buhat. Okay? Overt sa in English pa. Overt. O-V-E-R-T. Overt. Now,
Okay? Are you ready? Niyang listahan. Murder, pagbuno. Drunkenness, pagkahubog. Adultery, pagpanapaw. Stealing, pagpangawat. Upat rin na lista din usang mga ehemplo. Daghan pa ng mga listahan. So, akong balikon, murder, pagbuno. Drunkenness, paghubog-hubog. Adultery, pagpanapaw. Ikaupat, stealing, pagpangawat. Now, okay. So, mao na ang mugawas gikan sa area of weakness. Pagbuhat ng mga sala. Naadto ta sa area of strength. Unsa may mugawas dining area of strength? Bahin man kini nga may kaligon. Unsa man? Ang mugawas dinhi maong human good and evil. Now kining human good and evil magkuyog na. They go together, they go in tandem. Human good nga mo sangpot og dautan. Human good. Okay? O kini kana describe ni Paulo sa Dios dead works, patay nga mga binuhatan or filthy rags. Kanang mahugaw nga trapo. Okay? So mao ni ang gawas sa area of strength gikan gihapon sa old nature, gikan sa kinaiyang makasasala. So mao ni ang mga sala. Ayaw na wada sa imong listahan kay susihon nato ang itong kaugalingon kung pila ni ini mga lista atong sigig buhat. Okay? So, mo na nga kita kay mga makasasala man, biktima ra kita niini. Labi na kung ikaw ug ako nga magtotoo magpailalom sa gahom sa kinaiyang mga sasala. If we put ourselves under the power of the old nature, then mao ni atong mga buhaton kay dali ra man tawo are vulnerable sa pagbuhat ni mo mga sala. Okay? Nasabot na ka? Okay. Now, kita, sa wapata maluwas lagi, we were declared spiritually dead. Now, ang spiritual death, usahay, tawgon ni og darkness, kangit-ngit. Kay, patay man tayo spiritual. Itong wapata maluwas. So, don't forget the formula. Ayaw na nagkalimting formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Now, so timan agira po ni og paglabas tong panumduman nga. Aron kita maluwas, dili ang pagbuhat og mga maayong binuhatan ang makaluwas. Tungod kay ang pagbuhat og mga maayong binuhatan, mahimo man po, mabuhat man po dili magtotoo. It can also be done by unbelievers. So mao na timan iyang Episo 2:8-9. Nagaingon ka na, for we have been saved by grace through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works. Klaro kayo na, underline that. Dili sa mga binuhatan, lest anyone should boast. So, okay. Atong tukbilo na po ni mahitungod sa plano sa Dios. Kini atong ipangtunan, appeal ni. Bahin kini sa plano sa Dios. God's plan is the best and the highest. Gawas pa niya na ang plano sa Dios. Perfect. Kaya ang prinsipyo mo, God is perfect. His plan is perfect. Since God is perfect, His plan is perfect. Timan na. Okay?
And only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, tungod kay hingpit man ang Dios, ang iyang plano hingpit. Gawas pa niini na ay ingnon ta pagpatinaw kanato nga ang plano sa Dios mao kini. Ang hustong butang buhaton sa sayop nga paagi, sayop. Gusto? Kunya, ang sayop nga butang nga buhaton sa hustong paagi, sayop gyapon. Nalabaw ng sayop ang usa ka sayop nga butang buhaton sa sayop nga paagi, labaw ng sayop. Only a right thing. Ang husto rang butang nga buhaton sa hustong paagi, maoray husto. Kasabot ka ba? At tingali mo kayo maklaro nimo. Mas klaro-klaro og in-English na to. Nang in-English na a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga wrong. Only a right thing done in a right way is right. Mao nay description, mao nay pagpadayag, inon ta describe, paghulagway sa plano sa Dios. Gawas pa nini ang plano sa Dios is unsa? A problem identifier. Ang pag-ila nga naay suliran. Ikaduha, it is a problem anticipator. Anticipate. Makauna ka nga naay suliran. O ikatulo, problem preventor. Yung taon sa may prevent sa Bisaya. Makahunong. Okay? I think that's the Visayan nga kung hinumduman lang. Makapahunong sa suliran. Preventors, problem preventor. O gaya kaupat, problem solver. Makasulbad sa suliran. So muna, kung balikon, the plan of God is problem identifier, problem anticipator, problem preventor, o problem solver. Now, so, what our Lord Jesus Christ has done at the cross, sa iyang nabuhat, mao ka na ang plano sa Diyos alang sa tao nga siya maluwas. What our Lord has done at the cross is the plan of God for you, man, to be saved. Okay? So, mao na nga gikinahanglan natong mailhan kining mga butanga. Now, mao na nga ang usa ka magtotoo nga way pagtanggan, way pagpanumbaling, way gana, way kainit, way kaikag, way kanang tinguha nga motubo ang iyang kalag. Way gana, way gugma. Nang mudayon siya balibad ko na ay mo dapit niyang patambong og Bible study, may awa ko'y panahon na busy ko kayo. Alang na ninyo, para na ninyo. Kay nawa na ko magkinahanglan na. So mo na, ang usa ka believer magtotoo, way gana. So mo na di resort to all kinds of frantic search for happiness. Sige niya pangita, makadipo-dipo o pangita kung sa mga makahupay nila. Labi nagnana sila yung mga suliran nga atubang mo dayon mo basol dayon sa Diyos. Why did God let this happen to me? Natiyaw mo na. Ila dayon gibasol ang Diyos nga wala bagyo lambot ang Diyos anak. Ila man ang tinuyuan. Nga mo na nga kini mga magtutuo nawa na to daw ta. Kini pagpadayag lang mo ka nagtinuog kahintang. So sa ka magtutuong way gana. Way panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios.
Kadaghan sa imong palibot nga mga sources to learn the Word of God. Imong makatunan unsay plano sa itong kinabuhi. So kini mga klasiha sa mga magtotoo, believers who are negative, recalcitrant, and gana sa pagtuon sa pulo sa Diyos, di resort to kanang pleasure seeking. Sige lang, pangita sila kung sa mga entertainment, pang makalingaw sa ilang pagbati, kanang sana. So di resort mo ni ginganlan og hedonism. Unsa man ning hedonism? Mo na entertainment seekers, pleasure seekers, ang gusto mga kalingawan. Apa niya po'y klases mga magtotoo nga nagaingog gikinganlan ni sila og legalist. Kana pang nagsunod lagi sila balaod sa ilang pundok, sa ilang relihiyon. No, ni mga ascetic ang laing description nila. Ascetic na ilang sublimation, self-righteousness, mga buutan silang kaugalingon. You see? Now, balik rugutan niya itong may tungod sa lust, L-U-S-T. Ang lust, pangibog. Uban ni ining pangibog, muuban po ning kanang musunod, like greed. Ano sa maning greed? Pagkadalo, frantic search for happiness, nagkadipo-dipo, nagpangita kalipay. Now, naarabay upat ka klaseng lust. Upat. 4 kinds of lust. Ang nag-una nini, approbation lust. Sunod, materialism lust. Sunod, power lust. Ikaupat, sexual lust. Nag-una yun, nag-approbation. Kana bang kanang dawaton ka o you will be accepted by people. Ila kang tagas pagtamod. Approve ka. Approve ka nila. Giaprubahan ka. Ila kang dawaton. Okay? Maunay, last. Nag-una nga last. Uyunan ka sa mga tao. That is approbation last. Ang nagsunod din materialism na. Yung pakisapi ba? Materialism. Materialistic. Hindi kaya pakisapi lang. Pakibutang, pakisapi, kanang kahilayan, apil na nana. Kaya na naman kay kwarta diha, na kay salapi. So, materialism, lust. Lust na, panghibog. Sundan tayo na sa gahom. Nga panghibog sa gahom, power lust. Mao man ni sagad nga kanang ang nabiktima sagad ni mga politiko. Okay? Unya, ikaupat mo na ni sexual lust. Na yung mga unsay nga na ni pangibog sa unod. Okay? Okay, so kung balikon nga 4 kinds of lust. Approbation lust, mayunan na sa tao, nga mapopular ka. Okay? Madaghan mo mga amigo, wala. So, they will approve you. Mga naguna. Materialism lust. Gusto kang madato. Okay? Maroon ka mo asinso sa imong pagtanaw, sinsos kinabuhi. Materialism lust. Sunod, power lust. Na nakay gahom. Gamhanan ka na. O niya, sexual lust. Mo na. Kanang pagtintal sa unod. Okay? So, mo na ang upat ka mga matang sa last, mga panghibog. Now, unsa may makapabuntog nato sa batok sa sala. Victory against sin. Unsa man.
Bible doctrine na balik na punta na pulong sa Dios nga nagatuyok-tuyok na dinhi sa atong unsa panimuot. It should circulate in our stream of consciousness, sulod sa atong operational divine dynasty kanang fulfilling the plan of God. Now, okay, unsa may solusyon ngadto sa suliran sa sala? Ay kita mga ibutang ta mga magtutuon naman ta. Okay? So, you who are listening nini atong mensahe, nini atong pagtuon nini nga luwas ka naman apan ngano mang nagbuhat pa mga sala tungod kay napay pagkakuwang. Di pa ta makasugakod sa pag-atubang sa mga tentasyon. Kanunay tang lukapa yun nining kung muhapak na ni mga tentasyon kay kini kung atong kinaiman ka sa sala mo kuhit adi gani mo kuhit unsay pagkuhit nga na namandaan sa atong sulod kinaiman ka sa sala igura mo kidhat tingali buhatan na sige andar na you see so mo na nga biktima gyapon kita sa atong gipanglista nga mga sala. So kun di ta makapadayon, di ta magalahutay sa di ta masubayon, malahutayon, makugihon, masigihon sa pagtuon sa pulo sa Dios, dili ta makapatuyok sa pulo sa Dios sa atong panimuot dili. We cannot let it circulate in the stream of our consciousness kay ngano man. Wa man tay gana, you see? Unsa may mag-motivate na to? Ang makamotivate na to mo ang atong gugma sa Dios. Tinuray ka bang nahigugma sa Dios? Unsa may pulong ni Ginoong Kristo? If you love me, obey my words. Nanaan sa man mo pag-obey kung wa man po kay kay ganas pagtuon lagi. You see? Kita nimo ang hulagway niya na. So, iba naman nga ang solusyon sa suliran sa sala, the solution to the problem of sin is rebound. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Human buhatan nimo na pag imo hingalan pag sugid sa imong mga sala. Keep moving. Ayaw hulong sa imong spiritual momentum. Otherwise, balik ka sa uno. Balik ka sa imong giagian. Padayon. Keep on moving. Padayon sa pagtuon mo ni adlaw-adlaw tanong tuos pulo sa Dios. Namo na anara nimo tingaling uban ang luod na tingali kay balik-balik na nitong gipang isgutan naran nimo. It is a matter of choice. Kung ibaw na ka unsa gyud ang hata nimo kung ikaw kanang maglunang ng gyapon ka sa mga kasalanan diya wa kay pagtubo diya sa imong kalag na ikaw produkto ra gyud ka sa imong desisyon. Manigingon sa mga katigwangan nato mga binisaya sinultihan nga tinuyuan sa imong buot. You see? So nakasabot ka sa akong ipasabot. Kining atong pag hisgot ni ini usahay mo kanang inato ning atong pagistorya nini nagkukabildo mo tadi kay kukabildo kay kanang dili man kay naga-exchange ta ang man nagyaw-yaw din nagdaan sa mensahe magtudlo pan ikaw igura magkas pagpaminaw okay ang imong pagtuo faith maugmad lamang ka na sa imong pagpaminaw. Roma 10:17 unsa gisulti. Ang pagtuo moabot kanimo pinagi sa imong pagpaminaw. Faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Klaro man na kayo. So, we should be victorious against sin by continuing our spiritual momentum,
padayon kita kanang keep on keeping on aron masulbad ang suliran sa sala. Of course, kanang every now and then maluka pa man kita kay naman lagi tayo kinayang magkasasala. So, continue. Kinahanglan ang rebound, recovery technique sa 1 John 1:9, mahimo na unta ni nga second nature na gyud sa atong kinabuhi. Ingon nga mga magtotoo. Second nature, automatic. Sa panahon nga nakalinggat ag nakasalata, diha hinganli, isugid dayon ngadto sa tubangan sa Dios. So, kita mga magtotoo are already born again, regenerated. John 3:3 o John 3:7. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Namo na. O diha sa atong pagkaluwas, we become reborn to the family of God. Nahimo kitang mga anak o mga sakop sa rianong panimalay sa Dios. So, mana, that means you are born to the royal family of God. O kita nagasubay, nagasunod sa honor code of the royal family. Kaya mo kini ang instruction for all born again persons. Bahin niining new family procedure. Kaya di naman tataga kalibutan, gibalhin kita. Niyatong higayon, niyatong gidawat sa Ginoong Kristo nga atong maluluwas, gibalhin nga atong panahon, gikan hining panahon karon ngadtos eternidad. You see, mo nang we are expected to live in the light of eternity. Adlaw-adlaw sa atong pagkinabuhi, we should consider every day as our last day on earth. Kung kini masilsil na sa atong alimpatakan, then kabuot taon niya. We are potential winners in this life and in the next. So, okay. So kita, gidabu-dabuhan kitang mga tentasyon. Okay? Every day, every moment. Now, ang tentasyon, ato malikon kining punto sa doktrina, ang pagtintal sa lao di. Pangutanon ta ka, ang pagtintal ba o tentasyon sa lao ba o di? Dili sa lang tentasyon. Temptation is not sin. Ano sa man mahimong sin? Ano sa man mahimong sala? Sa panahon nga kita umuuyon, mosugot sa tentasyon. Tintalon ka, pagbuhat niya na. Labuhat na, sige, andar na. Moingon ang old signature. Ang imong volition mo, either o or di. Ang imong volition, mulihok dayon. Mubuhat makunini o di. So, sa panahon nga mayong kung buhaton you succumb to the temptation. Didto ka, tingkagol ka, lukapa ka, kay ing sugot ka man sa maong tentasyon. Mao na to'y sala. Kasabot ka. It becomes sin only when we succumb to that temptation. So, the old nature is not removed by God. Okay? Tungod kay buot sa Dios nga kita magmadinaogon sa tong espirituhanong kinabuhi, ginamit ang mga pagsangkap sa Dios nga rika nato, God's grace provisions. So, sa in English pa, the old sin nature is not removed by God because He wants us to be victorious, to be winners in our spiritual life using God's grace provisions. Okay? Now, before the eyes of God, okay, it is not our actions that is important, ba? Dili ang atong panlihok, binuhatan mo importante. It is the condition of our mental attitude.
maunay kanang bililhon o mahinungdanon. Dili ang atong mga actions, kundi ang kondisyon si kahimtang sa atong panghuna-huna. Unsa gisulti di sa Biblia, naman sa proverbio, what we think is what we are. Basta, unsay atong giunahuna, mao ka na kita. Kita na, na. And God mandates every believer to think the mind of Christ. Mao ni mando sa Dios. Gamita ang pangunahuna ni Ginoong Kristo. 1 Corinthians 2:16. Bible doctrine mandates believers to renovate our minds. Mao na ang mando sa pulong sa Dios. Ug ang atong responsibility ingon nga mga magtotoo sa phase 2 of God's plan, mao ang pagtubo dihas kay balo o sa grasya. Sa grasya o kay balo ni Ginoong Kristo. 2 Peter 3:18. Okay, ato ni ipadayon ugma. Atong isgutan kining the spiritual life is life beyond gnosis. Ato kining ipadayon ugma. Ayaw si piyata ang pagsubay niining atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimoslan nining adlaw. Salamat o Dios sa imong pagpatinaw kanamo sa pipila ka mga punto sa doktrina. Hinaot nga kini among madugang sa napundo na namo nga mga kamaturan nga niya sa among kalag. Ug nga unta kini magatuyok-tuyok na, magalibot-libot na sa among panimuot. Aron kini o Dios mo'y among gabayan sa among pagkinabuhi, ingon nga imong mga anak. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Salamat nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kini o Dios. Nada kami pagbalik ugma dinhi, ron kami makapadayon sa among spiritual momentum, kining tanan among ibasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.